Dakong sunog ang miulbo ganinang udto sa residential area sa duha ka sitio sa Barangay Luok, Mandawi City. Daling nakadako ang kayong milamoy sa gibanabana mo kapin kun kuwang 300 ka mga balay. Ang report ni Nico Serino. Daling niresponde ang mga fire trucks sa sudlunong bahin sa Barangay Luok sa Mandawi City sa nahitabo nga sunog. Pasado alas 11 kaganihang udto na dawat ang alarma. Ang mga naapektuhan na nasa baybayon ug ang ubang mga panimay nagpatung na sa dagat. Sa kadako sa kayo, naputos sa baga og itom nga aso bisan ang first bridge nga daling gisirad-an sa trapiko. Ang uban nga mga fire trucks sa ibabawng bahin sa Taytayan nagpasirit. Apan ang kadaghanan sa ubos mipahimutang ug didto nakigkumbate, nagsumpay-sumpay na lang sa hose. Ang dapit na hitabuan haduol sa oil depot sa dakong kompanya nga gimonitor sab sa mga otoridad. Ang mga apektado nagkapuliki sa pagpanghipos sa mga kabtangan o pagsalbar sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Doon na lang! Salbar na lang sa mga gamit. Salbar na lang yun! Dagan ng bauman. Dayon, nagtinaganay na lang. Ikaw mapusin mo unang napunit. Akong diploma. Duha ka mga sityo ang apektado, UTB o Under the Bridge ug sityo Bantayan sa Hari. Sa kadako, naisa nga to sa third alarm ang maong sunog. Nahimong hagit sa kabumbiruhan ang nagsikit-sikit nga mga panimay. Kuryente ba, live wires. Dugay kayo Napalong. napalong. Maglisod ang atong ang atong operation kay basin atong mga responders ba. Kuryentihan. Gitino pa ang kinatibuk-an nga danyo sa sunog ug ang hinungdan niini. Sikit kayo niya. Pag dito murag maze ba. Pagka ni mo sa sulod. So nanglang gyud ng team effort ani. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisda.